Uy, aysa. Aysa kay-scroll mong cellphone. Tanawa sa akong content ug maayo ba? Ayaw, di ma. Dili padako ni sa akong viewers ug subscriber, followers. Ano imong batikulon nga kita man? Ay, sus! Buwan ni siya! Buwan ni kabuok! Tag-awa gani o! Buwan ni kabuok! No. Ay, saan? Kut sa bahaw-bahaw nga ilag ka! Iyak ka. Wala ka na hununan nga content lain. Ay! Tinig! Unsa man Ha? Baik kita mangita og kaning buwan. Gusto na itong dako dito atong followers o subscriber. Hala, unsa man siya nga. Hoy, unsa ba wa kay lain content na hununan? May kaning vlogger ta. Tanan na lang atong buhaton. Hala, maghubo na lang. Aron makadako ta sa atong followers. Aron magdako atong followers ug subscriber. Lagi. Wala na kay lain content na hununan? Nakanang hubo-hubo nga pakaulam ng hubo-hubo eh. Ay sus, di ko maulaw kay. Wag nang uban diya nga na nagpawadwad na sila. Na ilang patikulo nakita na ba imo po hapit na oh. Hanga ko eh. Sus, ay, undangan na ninyo. Kay, may mga bata na nanaw. May mga bata. Atong tagaan ang mga bata o maayong pagtulunan. Dili ingon nga, magingani na lang ta pirme. Makahuna-huna lang sila pang-le-le, pang-rape. Tungod lang ani nga content. Oh? Wala na kay lain content nga nononaan. Kana gid maghubo-hubo bastos man mga bata tanawon. Ada. Na ako'y content. Dili ni ako ang content, no? Ako lang nga, nag-advise lang pud ko sa nag-content og ingon ani. Kay daghan na kay mga bata karon nga mag-open sa ilang account, makita biyata sa social media. Ha? Ang uban makapang-rip na lang o mangli-ili. Sus, dako oy. Mag-ilis na ko pagkaulaw ra man ni kakapoy-kapoy lang nga content. Sus, magbuhat og lain content no. Diyan na mo.